Ingon ang Bible class nga ang sinugdanan sa kaalam mao ang pagbaton og kahadlok sa Ginoo. Sinugdanan meaning class, dili ka makabaton og tinuod nga kaalam og kahibalo class kung wala kay kahadlok sa Ginoo. Nganong kinahanglan magyutang mahadlok sa Ginoo class? Kay ang naong sa Ginoo kahadlokan isog muhatag siya og mga punishment or mga kasakit sa tawo? Dili, di ba? Nga naman tang dapat mahadlok sa Ginoo class. Siya ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. So since siya ang tag-iya sa atong kinabuhi class, siya po'y nakabalo kung unsay panginahanglan nato matag adlaw. Ug siya po'y nakabalo class kung unsay mahitabo nato sa unahan. Kaya ang Ginoo class, ang iyang gahom class, dili lamang niya makita ang unsay naa karon, apan makita po niya class ang unsay naa sa imuhang umalabot. So kung natay kahadlok sa Dios class, ang Dios class